nindot kaya yung Ya. Tawang lang. nindot kaya sa panahon sa kagabiyon na ning maghigda na tano sa bukid. Nalasang nindot kaya no. Tambalay ba na sa bukid ba ngani peaceful kayo na isaba. Malang dahil manggul sa bukid o sa ubos. Kay kuan mo ka nang andito sa ubos. Saba pang mga sounds. Saba mga sakyanan. Kasi lang tingog sa sakyanan. Nga dire. Ang imong madunggan. Mga pinagiti rin sa mga mananak. Mga mingaw kayo nga mo'y makapahupay sa atong kalaay. Nga makatuhog ta. Bugnaw sa kayong hangin. Hangin, bugnaw, habulong gani ko. Ikaw, anong upang sa kantog? Wala sa gamtog. Yan nga nang magpalayo magkarihan ng pungko ang mga. Ano sa dahil problema? Dapat, dire ka kadapan ako. Hindi, ari. Ari ba? Ikaw may ngayon mo doon ako. Mo doon ko ning mo diha. Kuyawan ka. Ano nga? Lisod. Ang resod man sa pagtapad? Parahon na kag di maayo. Kung tapat mo. Bungsok. Masundan yan sa NN. Dili ay, Kuyaw. panahon na alam na ni Mugod. Karong panahon na, dili na ang ngayon nga magtinagsukay patakay. Upat na to ang anak. Pero gusto ka nga, mapunan pa naglayang upat. Ay, dikit-dikit diri. Pagdoon mo ako, anay. Human sa upat, laing upat na san. Mag-anay. Dili masabi mga anay. O nga ko ang mga ganyan lang sa yuga biya nga natay mga kainit sa mga isig o sa mga ang babae biya o ang lalaki positive negative biya na sa ato palugar karon di ka makaduol na ko kay ikaw may positive di mo connection ang ako ang negative. Nangita rin kang positive negative unsa nang istoryahan mo. Ano sabot negative positive? Kanang pareha sa Ano nag-COVID positive? dili Ugay COVID negative. dili ka para mo pareha na sa battery ba. Anak mo sa battery sa katong Teka rin istorya so lahos sa imong tuyo ay. Bakit tuyo? Naghibaw lagi di siya. Dali na.